Hello, good morning. Mga unta ninyo mga higala. Ang sudan is pasayan. In English, shrimp. O, mauni ako ang kuan dayon Sprite, giluto na ko og Sprite. Niya ang akong okra nga gilakawan lang. O aduna ko'y kinilaw. Kinilaw nga sunlutan. Kinsay familiar og sunlutan diha? Sige. Mauni siya ang sunlutan. Kinilaw. Sige, mga una tanin yung mga higala. Dara ako ang sudan. Paragit ka mo tulo dali ay maimako. Ang pasayan sa merkado sa Saak. Nangambak. Okay. Niya, magunatag kumbati sa mga higala sa kaning kinilaw. Kinilaw nga sunlutan. Of course, di mawa ang kamatis. Okay, resultad empat. Makinorian yung sa tao. Tuntod ka sa wala. Butoy na. Say giningaw di ka pasayan diri mo naunsa ka o kubali ko ninyo naunta niya na appetizer na ba say familiar o ba't nga sunlutan.
ni siya mapundutan kay naman siya sa ilawom ang ihang ano siya na sa ilawom po niya. Ito ko din ang batulutan. Salutan niya ako rin turmeric na fresh na akong isang turmeric din siya ginger turmeric kamatis ko spring onions suka sa tingin yun siya Nauni, sisay, para maning bang ito ang bisa siya tayo ko akong pagkaon. Ipat pa na rin. Sige, bawal na mga higala.